Action. So guys, nag-live ko karon. Kay nay nag-order sa kong food package nga worth og 60,000. Nag-chat sa ugay na di ko na ko bayaran kay di ko na worth it ang 60,000 nga food nga akong gikuan sa ila. Di ano yung nagtano diri gay na guys, di gahapon sila mo bayad. Tar guys, atong adtuon kay sukton na di pwede nga din sukton kabaga nila no. Ta guys, nag-picture pa. Kapag baga gudog naon guys. Sukton gudog nato ni karon guys. Mo na lang bayay guys, kana mo na lang bayay. Parang nakayelo mo na nag-order sa ako guys. Nag-down lang na siya og 9,000 na panay balance na 51,000. Unja na nato na sukton kay nag-pictorial pa. Ma'am, maayong hapon. Ako to imong gi-order yan og food package nga worth of 60,000. Na imong gi-down 9,000 ra. Manakutan ako sa balance, ma'am. Ay, ikaw si Gil. Ani ha, sultian lang tika. Dili ko mo bayad sa balance nga 51,000 kay ang food dili siya worth it. Kasi dili worth it, ma'am. Kadako sa lechon. Unsa mo yung dili worth it? Ani ha, bayaran tika. Pero tagay ko resibo. Ha? Nga naman, ma'am. That's why mag-order ka sa online kay nagplano kag di ka mo bayad. Dili, tagay ka sa kog resibo. Mao din ang imo, ma'am. Pangyatak din ang imo mag-order ka sa online. Mao din ang imong style. Mo ni 60,000. Indong baboy. Tanawa murag kabaw. Tambok. Tapos wala pa natin kisi na apay kuan. Tapos ang gipakaon sa baboy. Pinya. Unsa man na? Parang balaka na. Tanawa ni inyong bami. Nanuskig. Nasobraan og gisa. Tanawa ni inyong spaghetti. Tulurakan ka noodles. Nasobrang pabukal. Nanagko pa kayod. Unsa man ni inyong lumpia. Walay luon. Puro raperakan. Tanawa niyo yung iskabitsi. Dubok na isda. Wa giprito. Gipaksiw ni. Kabayo ko, giinit ra ni. Mo ni 60,000. Di jud ko bayad. Unsay dili worth it, ma'am? Kadakuan ang lechon. Oh, walo pa gud na kaputahe. Kabayo ka. Mo ni pinakadugyot ako nga party. Tanawa na imong sudaan. Laparon na ho ni sa imo. Sulay, ma'am. Mao din imong style mo yata kang isig katawo. So guys, di ko na sadya mo bayad kaya di ko na worth ang akong food. Lantawa ang lechon guys. Kadako sa lechon. Kalami sa bami, kalami sa spaghetti, kalami sa lumpia, kalami sa escabeche. 1, 2, 3, 4. 20 ni kaputahe guys. Asang chicken cordon. Ilagwa ang chicken cordon. Ilagwa! Mao niya ang chicken cordon. Lami na pa ni Sir. Dali, isot Oh, dala ta, dala. Asang chicken cordon mo? Ilagwa ang chicken cordon. Ilagwa! Ani ni ma'am. Mubayad man tana si Ma'am Francine pero di man good worth imong food. Ha, best friend mi ni Ma'am Francine. Kami duha mamistahay o mamutihay. Dili kasi worth ang imong 60,000 ug usa pa negosyante man sad ko ma'am. So, asay di gajud mo? Dili man mi asa gihagad ra man gud mi ma'am. Ako man best friend ang best naghagad friend sa man amo. sab namo. Ani ni mamo, kampi man gajud mo kay best friend man mo. Bayaran gud ko. Kay gikaon gud to ninyo, gikaon. No, ikaon robot to. Unja di ko dito bayad. In fairness, lami ilang term. Di ma'am, abi man gud niya nga nai-refill kay gamay ra man gud ang food. Ma'am, food package ni food catering. Saya ba din og dagko mo kaon? Unsa? Nag-diet na ba ko? Mo ni 60,000. Mao ni 60,000. Mao ni. Tapos ilang lechon, mura pagkabaw. Wa pa jud himasa. Asa ang chicken cordon? Asa ang chicken cordon? Asa ang chicken cordon? Asa? Buhay pa ka! Buhay pa ka! Buhay pa ka! Buhay pa ka! Hoy! Asa ang chicken cordon? Asa ang chicken cordon? Asa ang chicken cordon? Ang tutos mo? Para naman tos foreigner! Asa ang chicken cordon? Asa? Asa ang chicken cordon? Asa ang chicken cordon? Iluwang chicken cordon! Yung, wag ka ba? Ano, usa man to atong best friend oy. Uban day nagbayad sa iyang balance. My goodness, kaluoy atong nagpa food package. Yay, naghagad-hagad dyan sa ato. Pwede bayari kabaga ni Zagnawng no? 60,000 pag yun. Oh, best friend bitaw! Kamu ang magbayad?
Gipakaunta mo. Wa mo na og gisagad. No one is above the law. Pero asa ito sa dikin kondon? Sige ra ma'am, daghanay nag-share. Ipatulpo ra ta ka. What's up mga bigaon? Welcome back to our channel! So, I hope nga nag-enjoy mo sa among bagong video, no? But, sa mga bago pa naka-visit sa among channel, don't forget to subscribe, like, and share. Hit the notification bell para lagi kang updated sa aming latest video. Comment below. So, kay daghang kaayo gud nag-request nga mag-shoutout, no? So, shout! Okay, no, I would like to shout out, wow. Shout out kay MJ Salino. Shout out! Shout out kay Leonard Daang. Shout out kay Ram Naingi. Shout out! Shout out kay Ramboy Zombisi. Hi. Shout out! Shout out. Shout out kay Patrick Paas. Shout out. Shout out kay Jan Shairil. Shairil. Hi. Then, shout out sa Balagtok ni Vines. Sa vlog. Then, shout out kay Kristen J. Danao Kistro. Shout out kay Janelle Dalon. Shout out kay Steven Moreno. Shout out kay Princess K. Moreno. Hi, sis. Shout out kay Lando Madria. Hi. Shout out kay Diri Lumukso. Hi. So, that's it, guys. I hope you enjoy watching our video. Don't forget to subscribe. Yeah.